Kabaw pa mo nga ang Japan adunay usa sa kalabing makaiikaw ug advance nga sistema sa train sa kalibutan. Ang mga train sa Japan nabantog sa oras. Ang kasagaran niya paglangan sa bullet train sa kasagaran niya ubos sa usa ka minuto kada tuig lamang. Unya, ang bullet train makabiyahe og hangtod 320 kilometers per hour ug bisan pa sa minilyon nga mga pasahero matag tuig sukad kini nagsugod ni adtong 1964 kini adunay zero mga pasahero nga namatay tungod sa mga aksidente. Ang mga crew sa paglimpyo sa bullet train gitawag nga 7 minuto nga milagro tungod kay ilang gilimpyuhan ang tibuok 1,000 kalingkuranan sa train sulod lamang sa 7 minutos tali sa paghunong. Ang Japan adunay tema nga train nga nagpakita sa mga karakter sama sa mga Hello Kitty, Doraemon ug Pokemon. Kumpleto sa may mga tema interior, mga anunsyo ug bisan pa mga souvenir shop, diba? May kayo mga anime o kinsay mga hilig din ha. So, daghang mga istasyon sa Japan adunay kaugalingong nga mga talagsaon nga mga melodiya sa pagbiya na ilhan nga hasa melodies. Imbes nga mga typical nga huni, mga makatabang sa pagpugong sa monotony ug usahay sa lokal nga kultura. Daghang salamat.